Wala man ito ASMR mga ikala. Dahil kami na ito hanapin sa bahay. Yes, hello, what's up mga ikala? Another video na sad mga klaro pero matag og kalingaw, kalipay ug entertainment sa inyo. Siyempre atod kaninyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy Biboy Bugoy ang mupapas umuwag tang sakasakit sa tagsa niyo kamadugan. If bago pa man yung vlog mga ikala, don't forget to subscribe, then click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos ko klaro. Sama ani siyempre atod kaninyo nako gihapon. Sige bale. So karon may galan, okay, we're about to do the mukbang. So bago kay siya mga mukbang mga igala, no, syempre kauban akong kuan my sister. Pinalay dyan na iyang naong mga igala, layo ra kay sa kaong naong kay tisoy kay kung siya di kay tisay. Ato karon may igala, no, kay kanang kuan wild mushroom. Kung saan ako pagluto may igala, no, kay amo siyang kuan, syempre gilimpyuhan. Dayon pagka man magluto may igala, amo siyang puto sa dahon sa saging, then gibutangan nato og seasoning which is ang asin. Dayon nato ni siyang gisugba hanto daluta na siya. Tata. So ready na ta may igala, no, syempre nasa tay lumpia nga giluto kaganin ni Jaak, nasuko kayo kay nagpapansin ko no mi. So, asa na ito pagkaon? Pinasal istorya rin masal. So, dala mo, pakpak ta, aron siya mo gawa. You want? Dungan ta, yawa. Ay, dungan ba? Sige, aron siya mo gas, mahigala. So, here we go. So, 1, 2, 3. Iyan na, nalimog ka mo ba? 1, 2, 3. Yes! Yes! Dadya mahigala no, so mana ni? Dayon, ato ni siyang bungkagon mga igala, no? Kay ato maning giputos o down sa saging. Nawa, may pag-ato ni. So, dara. Humot kayo siya mga igala. Inani dyan siya purman, okay? Gisugba mata ni siya ganiha. Mushroom. Tuang! Lumpia! Papakya! 1, 2, 3, go! Saudara! Kanon day? Punta? Go! 1, 2, 3, go! Saudara na siya mga higala! So, mga onata. Ato na sugdan. So, dara nga to ang giluto kaganya mga higala, no? Grabe jud pagluto. Almost 1 hour ni siya na to nga gikuan lang sa kayo. Lumpia. So da atong mushroom nga giluto kaganya mga igala, no. Dugay kita na magluto ni kaganya mga igala kay ato pa ni sa gilimpyuhan ni sugba, no. Kung kay ba sakto ba to kung mibuhay? Papa. Lumpia. Kanon. Jangan menggunakan suka. Ya. Nah.
Lechon mga higala. Focus. Lamig siya? Na. Nabusog na may mga higala. That's the end of our vlog for today mga higala, no? Ha? Nakapanyod to na mi? Okay, ready na mi, no? Ready na mi sa mong mga buhaton sunod. So thank you so much sa nabot din sa part sa vlog mga higala. Don't forget to subscribe, then click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos ko. Klaro sama ni syempre atod kaninyo gyapon sa nag-iisang DJ nga may pakita si Biboy Bugoy among papas. Og muagtang sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo kumudulan kisilaw na kayo masuga. Daghang salamat mga higala. Bye bye.